Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. May mga bago ng mga tanom nga mamuwak na din eh. Mas gipadaghan ko pa ang mga orchids. Kay kana ang labi nimong paborito. Look, that's Vanda Sanderiana or Waling-Waling. Gikan pa kana sa Mindanao. It's now rare and preserved. Mga kinahanglan nga atimanon og mayo. Kay gusto kinig bugnaw. And so, di pa siguro ko gyud sa pagpaatiman ug maayo sa hardener aron mo makita sa imong pagbalik. Ano kon? Wa pa kini mamuha karon aron makita unta nimo ang kaanindot. It usually blooms on July and December. Do you like it? Kung maminyo na unya ta, punon ko sa nagkadaiyang mga buhak kining maong harden. I will even expand it aron mas taas kag malantaw. And if you want, magpahimo kita og greenhouse. Baby, will you marry me? Unsa? Og dili ko gustong balibaran ko nimo. Unsa? Ganon mibarog ka. Lingkod pagbalik. Please, I am about to kneel. Aron mahatag ni nimo. Gamay box nga may suot nga singsing. Ihatag ko na ang tanin nimo kaniadto. Pero gibuhagan ko nimo og imo pang ibiyaan. But ever since that day, wa ko na ibuwag sa akong bulsa kining maong box. Aron sa bisan unsang orasa, mahatag og ako ni mapasulom diha sa imong tudlo. Baby, Gikupta ni mga akong kamot. Paulo, kasana lang ang kuwang nato. Let's get married. Kana lang makapasitol pagbalik natong duha. You are going to pull all your trust back to me by then. Kay panan ako nimo. And I will love you with all my heart. Kay asawa tanaw niya ka. No more games, no more lies. Just pure love. Baby, mapagkasalata. Haba? Haba? No. No. Don't take back your hand. Pao, unsa ba? Let me hold you. Paulo, please. Dili ko gusto maingon ta ini. Dili ko gusto magkabikil ta. Let's not. Pero, kining imong gibuhat, wa na ko makauyon ini. Sabay angay na akong buhaton to bring you back to me. Huwag ko laing gusto kundi ang magwa pagbalik ang imong pagbati, Denise. Wala ko laing babae nga gustong ikauban kundi ikaw lang. Lisod bang sabton lang akong gibuhat? Gibuhat ko kinitanan alang nimo. Because I want you. I need you. I love you, Denise. Pero nausab na ko, Paulo. Kining tanan nimong gibuhat karon. Wa na ko makauyon ini. Mao nga buhiin ako. I can't. Yes, Paulo, you can. Ayaw na ko pugsa sa usa ka butang nga dili na nako gusto. Wa na kay gusto na ako bisan kamay. Paulo, How? How could you not love me anymore? Kung saan mo paghikalimot sa iyong anak sayon sa imong pagbatin ako? How could you unlove me? nagbalik-balik na ta ining isinaha, Paulo.
Natubag ta na ka, ana. Ikaw mismo ang hinungdan kung nganong naingon ta ani. But I am trying to win back. Bisag unsaon pa nimo pagpaningkamot, wa na ko'y planong makigbalik pa nimo. Sorry. Oh. Piolo, What? siya ka na. Mibango na siya. Nakamata na siya. Dennis! Dennis, ayaw ko biyahe. Dennis! Baby! Shit. Animal. Siya ilang gibuhat diya sa balkonahe. Damn it. Ikaw. Ikaw ang hinungdan ko nga nung dili na nako si Dennis. Kung wa ka palang unta niya makita, dili mahitabong dili siya makipalik pa nako. Ikaw ang hinungdan. Kinalamawa ka na pag-usab sa among kinabuhi. Giingnan ta bitaw ka, dili palagi nimo kaya. Gikapoy na ko higda. Ay, igon anak gyud ka dong. Dili ka ganahan nga magsigig-higda. Gusto ka nga kanunay kang may buhaton. Unsay kanunay na kong buhaton? Ay, bisan unsa, dili man ka magpuyo. Lihok man gid kaayo ka. Kuli kaayo nga magpundo kasbay. Laagan ko kung mao. Dili ka laagan apo. Kugihan ka lang gyud. Kugihan mo laag. Ay, pastilan. Bisang nalimot ka na si mong kaugalingon, no? Pero mugawas gyud gihapon ang imong natural. Komedyante ka gyud apo. Malingaw ka na ko. Og maglagot. Ha? Ikaw ang makalingaw nako. Ang makahupay sa akong kakapoy. Ang akong kalipay. Pero ikaw usab ang makapalagot nako kay may pagkagahi man kag-o. Ha? Piolo. Piolo, mibangon ka na. Nakabarog ka na. Gigakos ko nimo. Salamat ka nakabarog ka na. Oops, excuse me, ma'am. Oh. Pero mahimo bang masayran kung kinsa ka sa akong kinabuhi? Damn it. Kita ko kay gikan din sa kung himutangan. Dali siya midulo sa mga lalaki ugo niya. Shit. Mika ko siya nini. Shit. Murag lang nangurog ang akong kaunoran. Gusto ko mapatay og tao gamit ang akong mga kamot. Kipasamot mo lang ang akong kalagot di mong tawhana ka. Karon ka palang kanit miabot sa mong kinabuhi pero nakuha mo na ang simpatiya sa akong amahan. Ug nakuha mo na sa pangpagpati ni Dennis. Dili man siya musulti pero nasayod ko. I can feel it. Nakagusto siya ni mo. But it's killing me. Kinala magkalagyo mong duha. Koan, imo kong maestra. Ha? Maistarta ka? Yun sa... Di ba batanon ka pa man? Pero kaida naman ito ha? Pero ano maestra man ka? Tungod kay... She is your tutor. Ha? Iho. Dalipay kong nakita ka nga nakabarog na. Pero dili ka pa mahimo maglakaw-lakaw. Dahil unsa niya unya'y mahitabo ni mo. Ano bang gidamuan sa dinhis balkonahe ha, Ceres? Wa ka maghuna-huna sa mahimong mahitabo niya. Ayaw lang kasabi si Lola dad. Ako ang namugos nga
mugawas din eh. Gusto ko nga mo hanggap og labas nga hangin. Di ka po ako sige higda gud. O, mao di ay. Kay matod pa ni Lola. Wa ko na kumaanad nga magpuyo o magsigir og higda. Oh. Yeah. Tinurang gisulti ni yaya mo. Unsa pa'y lain yang gisulti nimo, ha? O, wa na. Kana ra. Mao ba? Huh. Ay kabala ka, anak. Suginlan unya ka sa tanan mahitungod nimo. Pero kinahanglan nga anamon lang nato. Dili mahimong makalitan ka. Nga makalitan ka namo sa paghatag sa tarang detalyes imong kinabuhi. Ay tingalig ma-stress ka na hinuon sa paghuna-huna. Okay, Dad. Good. Iato na kato din karon ang gipaluto kong utan nga Bisaya alang kanimo. Sedes, may buhaton ka pa sa silong, dili ba? Sige na, magkabiya ka na. Sige, sir. Apo, Stop calling him Apo. Stop it! Dad, pasaylo ako, sir. okay na, Dad. Mas ganahan sad ko nga tawgon ko niyag apo. Bation ako nga dul kay ko sa iyang dughan. Oh, Sige na, Lola. Biya na lang. Pero ayaw paghagog maayo, ha? Dili mahimo nga maghagog kapag maayo sa imong pangidaron karon. Kinahanglan na gani nimong mapahuway. Sige, sir. Salamat. go now. Sir, mubiya na ko. Tabi na ninyo. Kinuo ko. Nay! Sundan na ako sa nanay. Denise, wait. Pabutay ko magkadiyon. Iho, lingkod na din ha. Mubalik na ko na yun. Sige. Magpangilas ako din kay labad lang akong uho. Okay. Denise, Tito, nga no? you know, I appreciate your presence. Tito, Pero kung mahimo lang, may mo bang minus-minusan na nimo ang pagpakita sa kong anak? ha? Nga no? Kay dili ko gustong mas makahatag ka pa og kalibog sa huna-huna ni Piolo. And most of all, dili ko gustong ikaw ang mamahimong hinungdan sa kagubot sa managsuon. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!